National Bureau of Investigation kon NBI mulusad og kaugalingong investigasyon sa trahedya nga nahitabo sa Binalew landfill nga nikalas og 36 ka mga tao ug ubay-ubay ang mga nangaangol. Straight to the point. Nagatanig pagtagad do butaga mahigalas atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini ang point. Binalew landfill nga gipanig-iya sa bilyonaryo mahigala nga si Enrique Razon ug naunsa tong hitabua ngano nga kuwang sa pagpakabana bisan og duna na mga reports nga kining mao nga mga basura nang liki na mahigala og delikado na sa pagkahugno mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang ubos kini sa liderato sa NBI 7 kining mao nga plano pag-imbestigar nga mahigalan ini. Ubos sa liderato ni Direktor Jose Hermi Monsanto nga giinstalar na kagahapon isip bag-ong NBI Regional Director dinhi sa Central Visayas. Straight to the point. Gipulihan na mahigala kato si NBI Oliva o karon si Direktor Jose Hermi Monsanto na ang puli kaniya mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Department of Environment and Natural Resources kun DENR ni mando og nationwide review og inspection sa tanang mga sanitary landfill sa tibuok nasod.